Good morning, guys. Danay batang di na mo uli. Also, also, my teacher, where? Where? Baby's hiding. What? Baby's hiding. Hiding in? With the banana. Hiding in the banana tree. Hiding the banana tree. Ag chicken ba? Big chicken. Nawa mo kuno big chicken. There. Tan tugtugao ko no. Kalisod ang taran ng English paka. English wakam. My paper. Oh no, buy my paper. May your slipper na. Ano sa man yung slipper ni mo day? It's here. Itchy. Itchy. Tara, let's go home na. Ginawa ko to na kinatumdyan. Let's go home na. Let's go home na. Let's go. Na. My tata is mad. Okay. 'Cause that is walking so far away na. Far away. So far away. There's a big chicken there. Where? At alright. Big chicken. Sorry. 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 Sorry, had nanay. What? It's shishi. It's a hanai shishi. Hago na itchy. It's a Throw dog. it. Throw it. Throw it. No. It's dirty. Hago na is itchy. Is para sa kanat na ko ton. Hago na is para sa kanat. Pang ilo. Platon. Mama tita, hi. Mama tita. Mom, mom, hi, Mama Tita. Mama tita. It's a big dog. Sorry. What? It's what's a hiding dog. It's hiding. Wait, Huh? what's the dog? The dog is hiding. How, dog, dog, hiding in the water box. Da? In the Dag, house. Dag mga iro na no now. Here's the dog. The baby. The dog is hiding in the hollow block. It's a one, two. Two. Two ka dog. Yeah. Nakabuok. One, two. And three. What? What? What nandun? It's a big kitten. So big kitten. Oh no! Ah, big chicken. Ubus, ubus. Tingnan na to ah. Di man na big. Ay, gamay-gamay raman na na. Oh no! Sorry. So big. Oh no! Zombie lemon. Ah, lemon. So many lemon. No, it's not lemon, Dalton. That's a pomelo. Lemon. Pomelo fruit. Lemon. Lemon. Pomelo fruit na. Mama na dyan lemon ko no. It's not one. It's three. It's me, the memo. Pomelo. Lemon. Pomelo fruit. Lemon. Huh? Here's the monster. It's the creepy now. That's creepy now. Let's go. The dog is. Wala, nilakaw na. Zoe! Oh, Let's go na. Da. Small coconut. Ay, kamo kang nagputot. Uy. Ano man ay manakay kag lubing dako nimo? Lemon. Namo na lemon Dalton kana. La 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 la. wait up, Zoe. So many. What is the color? It's pink. Ikaw, pagka ah. What's the lemon? Teka, muli na ta. Ano na? Hala. Hala, oh. Di naman muli. Ha? Nakakita siya sa sumini kuno flower. Dara. Ano na isa? Ano na? So many. Oh, di taga-sabot English speaking man ang mga Amerikano. Okay lang, sumuntos. English nga. Di ka hilos pa. Lemon. There's a big lemon there. Oh, wa na lemon dito maong ganiha. Ano sa lemon na, mao na. Lemon. Oh, ay wala nang sa flower. It's a lemon. Ato ng lemon kay. This is for you. It's smart one. It's a baby flower. Ay, go home na. Oh, wow. Uy, maba. Uy, so beautiful. Wow. Ang bayot sa katon. Tata na ta. Tara, chicken. My, my flower. Ta, let's go na. Bye, flower. Let's go na. Katong so big rice field. It's Where? What's that? baby mama. Ha? Bibi guava. Nakasa na pahinugon. Like. Aton aton ng timailhan. Kanindot tagpalibot. Laton, say. Kanindot tagpalibot. Di magkamog ba siya aton? What's that? Hi, Nanay. Ha? Hi, Nanay. Hagonoy. Para na sa kirit, pang ilo. This one. No, baby, baby, mama. There. What? Mommy. What? So baby, mama. Sumini baby guava niya. It's part one. It's part one, two. How many? Count. It's one, two. Hi, there. Hagonoy. What is that you are holding? Uli nag batang lagan. Nagkamaligo na ta. Pasang lakaw, exercise man eh. Pasingit na sa kabuntagon. At the side. Sino? Maja. So! Sa! Maja! Asa! May batasan! Naksan! So! Sa! Dalton English wakang. Dalton have to three one one. Si Dalton English wakang. Beta, tita be 3 1 1. Dalton have to 3 1 1. Lala. Nonoy. Di ba nas nonoy? Si Nonoy. Dito to, dami bigwa pa niya. Ya. Siguro to kaya daghan magsakay. Sakay. Sa. Baby wawa. Baby guava there. There's a baby guava. Cute. So cute! Ang purma. Di ba ka na ka sa gabi eh? Dugay ra ba mga tuog? Mabilar. Dugay na mata. Kulit dyan ka ate. Ay, na, ka. Uy, tayo, kapatos nga hinog, oh. Baby wawa. Uy, bibi guwapa. Sunugan na ginindaan eh. What's after that? Di labong. Hala. What happened? Dalton! What happened the grass? What happened? Oh, look at the guava. Oh no, nasunog ang guava. Hala. What happened the grass? No, dirty. Hala. Yeah. Ano pa yung sunog? The grass is burn. Burning. Bakit data? Bakit matatanat? Burn na nga, sunog. It's water. Magkaan ni Dalton among gito ng So maybe. Sumimi. What sumini? Karon pa man nagisunugan. Kanang buntag ka pa man eh. Tati, the one. So me, Papa. So maybe. So maybe, Papa. Guaba, may gua. Guaba diya sumini. Naon sa kagbiyabas tun. Murag sa kanamo. It's white pop. White pop. Ah, hello black. Sa kuno? Hello black sa ito no, white box. White box. Tati, the one. Very paper. Chicken. Gisira, yan to sila chicken? No, kapag Arang mo kang require? Wow, taas og liog. But one. Oh, dakpa, dakpa. No, tada ang kwarta. Ayo. Ayo. Tagbalay. Bye bye. Ayo. Lingkod-lingkod kay hingutan. Hingutan. Halagi kuto. Ay, kitak na ni Tere. Ang taga-taga nagkutong alyanan, ang abot tas kambaol. Down. Daw nga. Dalton. Sa Don't cry later, ha? Stop. Ton. Nanay, nanay and tatay is working. Oh. Kuya Majud, te, nakuha-kuha na pud ko. Hanapan? Nay, tatay, Karon, karon pa Toti. jud. Working. Toti, nasag. Tatay? Toti, nasag. Where's Tatay Bundoy? It's half that. It's my way. Where's Tatay Bundoy? It's my way. Where's Tatay Bundoy? It's my way. Auto tara po Tristan. Tandara na yung drone. Sa kuno. Kasabot. Nay, tatay, to my way. Nanay, tatay is Tatay is far away. Nay, tatay. Oh, big Nanay, chicken. tatay's far away. Nay, it's a big chicken. Big chicken kuno to ha. Big Ang lubujo. Moit kag chicken? This one stop. Chicken stock. Kulong man na. Sit down. Ay, Nanay is tatay is working. Ha? It's okay? It's okay? Tatay Bandoy. Working. Ha? Auto Chintamande. Working in Tama na. Bukid nun. Ala. Kita ra na mabilin. Sila sa ano, mga wife. Ha? Unsa? Wife pa. Ang pa ko sila. Don't cry ha? Don't cry. Nanay Amy is working ha? Tatay Bandoy. Tatay Bundoy. Tatay Bandoy. Taman. Ang isang Tatay Undoy kay Tatay Bundoy. Saya po Tatay Dudoy. Tatay is working mountain. Nay, big farmer. Sa kuno tay? Big pan. Aglang itik pa niya. Dahil batag buotan di ah. Gibili ni Robbie. Ansa di sila maghilak. Your nanay and tatay is making baby in Bukidnon. Are you happy? You have a baby sister? Dalton? Ha? Are you happy? Di maminaw. Buotan bitaw ni siya. Karit-karit tong paglakaw nila Florme gahapon. Pag magsimba. Nato sila bukid nun. Hala! Nanay manghod si Dalton! Baji! Ansa kalengan agbuhok, ansa putiun. Hala, murag Barbie. Dalton! Kagabi eh, kay matuog ra pa si Zayn kagabi eh. Nakabandar na kagabi si Kuya Atan, si Ate Ali, ako. Ay si Abe kay muuli man na si Zayn kagabi eh. Kanang pa isang baby Nunoy. Dalton! Naghimo. Naghimo sila og bata. Uy! Naghimo sila og bata. Hala ka. Ay, tugnaw. Naghimo sila og bata. Ngawa. Imong tatay og nanay naghimo og bata. Wait, that is fun! That is fun! What? That is fun! Don't shut, don't shut. Slowly. Ah, electric pan di ay. Electric pan. Hoy, balitok na. Da, da, Da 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 da. Da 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 da. Nang buhos niya. Mga kay very good na ibiling bata. Maadto sila promi kay gitagaan sila bata nga buutan. What is your name? Panama coconut. What is your name? Panama coconut. Hey, kukunat. Oh. Panama coconut. Kukunat. What is your name? Fun! That is fun! What? Dito my feet. Out there. What, Dalton? I can't. That is fun! What? That is fun! Ah, ang electric, electric, electric pan kuno siya tatay. Agang ipaandar. Kaya di sa may pa-aircon unsa rong gabi eh. Kay tugnaw pa. Okay. Thank you. Thank you, Tito. Thank you. Thank you, Tito. Hey, baby. May iwan akong Tita Baby hinuon. Lumong pag-abot, Tita Terry. Mama, my phone. Kiss me. Sarah. Kiss me, kiss me. Huh? Kiss me. Hug, Tito. Hug, Hug, hug. Hug, hug. Pagsga ko siya. Agoy ang danggan. Nasa si Habit ang mga danggan. Ang paslitan baka na murag itong himog at ngaw. Paslitan nga nakaragabi ito na paslitan siya sakit kang danggan galina. Fine. Wong kuha laman ang alam kuha ang aryos. Coconut. Kaya itong mga paslitan. No, stop, stop, jumping, stop, jumping. Daton. Hala, ang sa nag-aircon ta ganihan sa abrig bintana. Ngilso tag aircon. Sakay mga ba nataton? Dangan taglar ka to, natuto Manila. Wingi raman siya nga, nanay ang tatay, working, kaya rumupait ko no gatas nila. Big pine tree. Hindi mo nagpagpain talaga ang buhok. Big pine tree. Big pine tree is done. Oo. Big pine tree is down. Sigan sa lamang ibang It's a imagine. bamboo. It's a bamboo tree. Bamboo tree. It's a bamboo. Bamboo tree. Sit up and sit down. Sit down. Mingo. Mingo. Mag-eat na, mag-eat na. Tita Ah. baby. Tita baby. It's okay. Di mag-charge ako sa cellphone. Wala isang man. Yung sa tamulakaw. Tapos lagi mag-charge ko. Kaya nalubat ang cellphone. Punaot unsa. I'll get my charger sa... Ah. Aray. Salamat. Oh, Dalton. Di mo tapagawasan. Sit down. Ikaw no, pag sit down diha. What's that? It's a seat. Snake? What's it? Snake is climbing in the mountain. What is the sound of the snake? Say Grabe imong kwanton imagination. No, be nice, right? What? Nice, right? No, is crying. Baby, outside here. There. No. Ning uli na sila. Go home. Go home na. It's sick. Who's the son sick? Who's the son of sick? At the sun. What, what? It's up in the mountain. See? It's up in the mountain. It's up in the mountain. Sa jud kasabot. It's up in the mountain. Ha? Hey, really up. It's really, really